igsoon ng tanan manindog. Glory to God. Hallelujah. Ang tanan mo ingon, God bless Pastor Bernie. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Ang Dios maayo mga igsoon. Tanan mo ingon, amen. Hallelujah. Salamat sa Ginoo nga nakahimo no sabtas pagsimba sa iyaha. Nining una mga igsoon ko nga atong buluhaton sa pagsimba nining bulan sa February. Praise God. Salamat sa Dios. Amen. Atong idoko atong mga ulo magampo ta. Praise God. Gamahanan ug balaan nga Dios nga mong gialagad, nagaduol kami kanimo nining taknaa o Dios sa pagpatalinghog namo sa imong mga pulong. Tuguti o Lord God nga ang imong mga pulong magahatag kanamo karon Ginoong Dios og kalipay. Kalig-una usab Ginoong Dios, hallelujah, sa among mga kinabuhi. Tungod kay kami nagkinahanglan niini sa adlaw-adlaw samtang kami nagpaabot sa imong pagbalik. Salamat Lord God nga ikaw o Dios nagapanalangin kanamo karong adlaw. Nagahatag ka pa kanamo og kusog kinabuhi o Dios. Imo kaming gipukaw sa iyong kabuntagon o Lord God, hallelujah, para makahimo na usab kami sa paghimaya sa imong gamhanan nga pangalan. Dalaygon ka sa walay katapusan o Dios, hallelujah, nining taknaas kabuntagon. So God be all the glory. Among gibalik ang tanan pagpasidungog o Dios, pagpasalamat sa gamhanan mo nga ngalan, sa ngalan ni Jesus. Amen. Tanan maingon amen. Makahimo nang tanan sa paglingkod mga igsoon. Praise God. Og salamat sa ato mga igsoon kong mga kaigsuunan. Amen. Nga bisan naa sila sa layo gikan mga igsuon, nakaabot sila para sa maong buluhaton nato sa pagsimba sa atong buhi nga Dios. Praise God. Everybody say praise the Lord. Hallelujah. Amen. Nindot kay nang natay kalig-on og kadasig kay makaabot ta simbahan taliwala mga igsuon ko sa mga pagsakripisyo. Tanan mo ingon amen. Kung naa ka sa kadasig, kaabot gyud simbahan taliwala mga igsuon ko sa gitawag kalisod. Praise God. Maninguha kag maayo. Amen. Makaabot lang ka sa buluhaton sa Ginoo. O kana nga pagtinguha mga igsuon mo nay gikalipay sa atong Ginoo. Praise God. Gikalipay na sa Dios igsuon ko. Kaysa matagutlo sa atong kinabuhi, matagibuhat nato mga kaigsuunan ko. Ang atong labong makagagahom mga kaigsuunan, nagtan-aw nato o gitan-aw maayo sa atong Ginoo ang matag tao kung unsa iyang gibuhat sa iyang kinabuhi. Dinis kalibutan tanan natong gibuhat mga igsuon, ginalantaw na ginatan-aw na sa Dios. O ang kalipay sa atong langit nung amahan mga igsuon kung atong ginabuhat igsuon ko nining kinabuhi para sa iyaha. Nagbuhat ta para sa iyaha, nagkinabuhi ta mga igsuon ko, praise God, para sa atong Ginoo. Hallelujah. Pagpamalandong nato sa adlaw-adlaw, ato pagsimba, pag-abot sa simbahan mga igsuon ko, amen, naa diha ang kalipay sa atong labang makagagahom. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Hallelujah. Everybody say praise the Lord. Praise God. Karon ning taknaa mga igsuon, ang uban tingali nakalimot, pero kining kalimot nato mga igsuon dili gyud nato ni paumhan. O kaha palimot-limot lang ang kadaghanan. Sa ato mga igsuon kung buluhaton, kini nga buluhaton pantod na ginis pagbalik sa Ginoo. Tanan mo ingon amen. Basig naguna-huna ka ba kanu sa man ni mahuman ning trabahoan kakapoy ba ani anak kung ibutang na nimo si mong nahuna ang kakapoy sa pag-alagad sa Dios, dili ka makapadayon, dili ka makalahutay mga igsuon ko. Ngano man kay nagbutang namang kadaan si mong nahuna sa kakapoy mga igsuon ko og kalisod. Pero ang tanang buluhaton nato kung gibutang nato sa nahuna nato kasing-kasing nga sayon ra kay nato ning himuon, mahimo nato ni. Tanan mo ingon amen. Kay kita may nagdumala, kita may nagdala sa atong kaugalingon. Muna hinungdan igsuon ko nga kining pagpangalagad sa Dios importante kaayo ni nga atong ibutang sa atong nahuna nga mahimo nato ni. Tanan mo ingon amen. Kanang moingon kag kaya nako ni. Kay kung dili nimo na kaya, naguna-huna na ka nga dili kaya igsuon ko, sa ako nang ginakaingon, dili ka makapadayon o dili ka makalahutay. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Praise the Lord. Hallelujah. So, ang atong kinabuhi
Tanan ba na kinabuhi? Nalipay ba mo nga buhi pa? Tanang na kinabuhi diri igsuon ko. Amen. Ako nang ginakaingon ka ganina nga mas nalipay ang Ginoo mga igsuon nga tagaan nato siyang pahat. Bahin sa ato mga igsuon kung pagkinabuhi. Adlaw-adlaw samtang mga kaigsuonan ko ni apatani ining kalibutan na. Tagaan nato siyang bahin, tagaan nato siyang pahat mga kaigsuonan kay sa ako nang ginakaingon nga kung ang Ginoo dili gani nato matagaag panahon, tagaan nato siya og percentage. Praise God, porsyento sa ato mga kaigsuonan kong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Kay hilig lang tag mamorsinto ta. No? Tagaan natog pahatanan, mangutang ta na ay porsyento. Mupalitan ay porsyento. Ginansya sa tindahan. Pero minti ta mga igsoon maghatag porsyento. Pero sa Ginoo usahay kalimtan nato ang porsyento para sa Ginoo. Everybody say praise the Lord. Oo, mo na nga kanunay magingon ang kanta nga maninguha tang makaganansya. Ang resulta malakansi ta. Ngano, kay way porsyento mga kaigsuonan ko ang Dios. Ang butang nga ipasabot ang porsyento nga ihatag nato sa Dios, mga igsuon walay lain kining atong paghatag og panahon para sa pagsimba sa iya. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga kaigsuonan. Hallelujah. So pagkanindot, pagkatahom, ang Biblia nagdeklarar pagkatahom, pagkanindot nga managpuyo ta adunay panagkahiusa. Ang gihisgutan des Biblia panaghiusa sa pagsimba na. Hello. Oh, kanang magkahiusa ta sa pagsimba. Na kanunay nato ni i-promote, idasig sa mga kaigsuunan nga kining atong buluhaton mga kaigsuunan ko nga naunta nato ang kakugi ug kadasig ug kalipay. Nagikan pa lang sa atong panimalay bisag wa ta ka kape kay wa ta ipalit og kape. Na may ininit. Ininit na lang. Mainitan gihapon ang tiyan. Alara. Oh, kay kung magmugto kasi mong kaugalingon kay wa ikakapalit og kape mga igsuon ko na problema nimo na. Magproblema ka tibok adlaw tungod lang kay way pangapi. May problema na mag-init kag tubig. Inom mga igsuon ko, huna-huna lang ka lang imong giinom kape. Sulbad ang adlaw nimo. Amen. Buti pasabot nako mga igsuon ko, gikontrolar ta ni ining butanga kining atong huna-huna. Kung naghuna-huna ka naakas kalis o dungagan pag inyo paghuna-huna, dili ka madato ana. Naghuna-huna kang lisura oy. Lisuras pinansyal oy. Sige kaguna-huna ana mga igsuon, dili na makatabang para mo asinso ka. Ayaw pa kontrolar sa kalisod. Everybody say praise the Lord. Pakontrolar mga kaigsuunan ko sa mga buluhaton sa Ginoo, pagpangalagad sa Ginoo para ang Dios mo panalangin kanimo. Amen. But pasabot una-una nato busugon nato mga igsuon ko sa mga huna-huna sa Pangginoo. Mo nay gusto nako i-share sa inyo karon ning kabuntagon mga igsuon. Praise God, may tungod ni anang mga butanga kay para maka-overcome gyud ta kay abi ninyo kining pagpangalagad nato sa Ginoo samtang buhi pa ta. Labangonon ba yan eh? Nakoy nabasa, nakoy nadunggan sa social media tong niaging mga adlaw kagahapon ba to nga matud pa niya mga igsuon ko. Ay salamat naglinog na pod. Mapuno na pod ang simbahan. Gipost niya siya nga ay salamat. Naana po'y linog, hinaot unta nga daghanon nimong linog Lord para mapuno ang simbahan. Uy, usay bitaw diha na. Oh, tinuod man na. Kay daghay mga tao nga moalagad lang kung nay kalamidad. Burag ang ilang pagpangalagad sa Ginoo, nangalagad lang kay nahadlok. Ay, igsuon ko. Ang pagpangalagad nimo, mabitaw tong nay nagwali bitaw, sige gwalig. Mubalik na ang Ginoo. Allah, muabot na ang katapusan sa kalibutan. Muabot ang kamatay. Ala sige siya gwali ana, adaghanag na nga kabig oy. Adto siya sweeting seed, adto siya merkado. Perting daghana na nga lagad kay iya mang gitunong mga igsuon ko yang pagwali nga naay mga kalamidad. Muna ang mga tao makadungugan na simkin siya may di malisang. Bago pa naglinog sa inyo, bago pa nagbaha, nang anod nyong balay. Daghay nang amatay tungod sa bagyo. So ikaw makadungugan ang awali tungod sa imong kadlok, mo ang lagad gyud ka eh. Pag mo ingon ang nagwali kinsa may mga lagad dire, bisan ikaw taas gyud kag gamot.
Kasi magpabautismo, kasi mo dawat sa Ginoo diri. Ikaw mo pataas gyud ka oy. Lisang ko ka, lalimang ka na nga matanaw nimo nga nangaanod ng mga balay. Nangalumos ng mga tao sa lunop. Sa baha. Siyempre ikaw magunahuna gyud ka nga ay nganong di man ko mga lagad kahadlok ani. Pero panahon nga wala nay lunop. Panahon nga wala nay baha. Panahon wala nay trahedya, wala nay kalamidad. Wa na pod. Nagunahon na po ka nga ay nganong simba pamangko nga wa may mga makalilis ang pananawon. Dagay mga tao, mga lagad lang tungod sa kahadlok. Amen? Pero ang Biblia baya, wa baya nagtudlo, wala baya siya nagsulti nga ang Ginoo, wa baya nagsulti Brad Rod? Wa nagsulti ang Ginoo eh. Ganin siya nga, tungod sa inyong kahadlok, pangalagad lang mo nako. Tungod kinahadlok. Wala oy. Wala man. Wala diha, mga igsuon ko, gagisultis Ginoo nga, pangalagad mo tungod sa inyong kahadlok. Wala oy. O sa gisultis Biblia mga kaigsuunan. Everybody say praise the Lord. Ang gisultis Biblia mga kaigsuunan, pangalagad mo nako. Pangalagad mo. Ingon ang atong Ginoo, paghimaya pangalagad mo. Kay ang inyong kinabuhi aning kalibutana mubo lang. Naa may kalamidad o wala, naa may trahedya o wala, naa may bagyo o wala, naa may linog o wala, nagpabilin nga atong kinabuhi mubura. Tanan mo ingon amen? Ibalo ba mo nga inyong kinabuhi mubura? O mubura kay na mga igsuon mo na importante nga ialagad ni sa Ginoo. Unya nga atong gigamit sa pag-alagad sa Ginoo ani dili kay sa kahadlok kundi pagtuo. Tanang may pagtuoy palakpak ang atong kamot. Na kay pagtuo mga igsuon. Hallelujah. Tanang taga Balubo. Wa man gyud mo na nakay no. Ana nakay gyapon mo pero sinilas. Itungtong ninyo inyong tiil sa sinilas. Kung may pagtuo, di man mo kaabot. Kadlawon ko ni. Unya, baktas ka mga kaigsuunan ko, daghay mga iro. Okay ra ng mga iro. Kung atngan mong sigbin. Pastor, nang hinadlok naman po ka. Ay, magtutuan ng sigbin, oy. Magtutuan na. Everybody say praise the Lord. Kung kay pagtuo, ana, makalakaw ka. Subida ra bagyod na. Ani ang mga dugol, magani ka mata. Kasi pagtuon ni mo pastor o si pagsabot ni mo kanang wag yun nakasimba wife anaaman pero nakatuog. Kay kung naakay pagtuo sa Ginoo magbantay ka. Amen? Aning mga naikadasig saon ka ugma ha? Usaon ka ni ugma nga basin di ko kamata, basig mga alas 6 na kumakamat. Adi ang dagay mo pamaagi. Ang uban di na gid matug. Magabang sa oras. Timaan man na sa kadasig sa pagtuo mga igsuon. Everybody say praise the Lord. Pero katong naanas kaluyas pagtuo, mga igsuon ko, sagdi na sila diya oy. Na bulahan na lang kaayo nga naatay buluhaton oy. Natural na may moabot panahon nga maluya ka. Natural moabot maging panahon nga di ka ganahan. Pero pangalagad sa Dios sa panahon nga di ka ganahan. Kaduhog mo nako. Dili man tanan panahon gana. Hello. Dili tanan malipayon ka. Pero pangalagad sa Dios bisan wa ka nagmalipayon. Kaya kung nangalagad ka sa Diyos, nga bisan wa ka nagakalipay, muabot ra ang panahon nga ibalik sa Ginoo ang imong kalipay. Ayaw hulata ang panalangin sa di angayang panahon. Ayaw hulat sa wa. Basi naghulat ka sa wa. Hello? Murabag tao nga nagampo.
Kano sa ba ni mahug ning bayabas? Kano sa ba ni mahug ning bayabas? Hinog na ba? Lumoy na ba? Tanan mo yung lumoy. Igni mo katapad lumoy. Kabalo kasabot mo sa nang pulong lumoy? Sa Tagalog pa yan mga kapatid, hinog na hinog na. Kailangan ng pitasin. Kailangan mo ng kunin. Hello? Pero ang bot pasabot ng tawhana, kinahanglan mahulog pag yung ka. Kay munganga na lang ko. Naunahan na lang hinuong kastamsi. Amen. Ining kabuntagon mga igsuon ko, mata na ba mo? Anyong mga hunahuna, mata na ba? Amen. Ano mga tao ngay nga na ba ya? Nagulat lang, ngangara. Gadako lang ba? Saan ni mo pagkakaplag? Saan ni mo pagpakaangkon? Nga, wa man kay gihimo. Nagsige ra magkagnganga. Gusto kag panalangin. Nyawa ka ni trabaho. Kasi may muhatag ni mo kwarta ng panahon na. Gusto kang mukaon. Wa ka ni trabaho. Kasi may muhatag ni mo bugas ron. Kamahal sa bugas, tag 2,000 kapin ang sako. Ang bot pasabot, kung gusto ni mo maangkon, gusto ni mo nang makuha ng mga butanga, hago trabaho sa pagpangalagad na to sa Dios, gusto kag kaluwasan, hago trabaho kugihi ang mga butang panglangit mga igsuon. Ayaw pagdahom sa mga butang nga imong maangkon nga wa kay gihimo. Gusto nimong angkonon, gusto ka sawa. Butang nun, gusto mo mabatunan pero di ka kabato ni ana ngano man wa kay gihimo. Everybody say praise the Lord. Sige rag kanus bagyo ni mahog ning bayabasa. Lumoy na kayo. Panalangin sa Ginoo abi ninyo mga igsoon is always ready. Perminti na andam ang panalangin na ara na diha. Andam na kanunay. Naa na siya nagpundo kanunay. Ang Dios tagyas panalangin, di kahutdag panalangin, di kahutdag blessing, di kahutda naa na siya diha tanan. Na-stored na mga igsuon ko sa butanganan, mga igsuon ko sa Ginoo. Mubitaw nga ang Ginoo nagsaad siya, seek ye first the kingdom of God and His righteousness. And all these things, but pasabot, ang butanganan sa panalangin sa Ginoo, walay panahon nga kumakuhaan, walay mabutang pag-utro. Paghatagan sa Ginoo ang isa ka tao, dilibot pasabot nga di na niya mahatagan ang uban. Ngano? Kay ang panalangin sa Ginoo, naa ang tanan, dili mahutdan. Inighatag niya sa tao, ikaw nga naa diha o gibuhat nimo ang kabubuton sa Dios, dili siya mahutdan kung unsa iyang ihatag nga angayan na ihatag sa imo, mahatag niya ng tanan. Everybody say amen. Ang ato lang kung unsa po'y atong gibuhat para makadawat ta. Makadawat bagyod ta sa nadawatan sa ubang mga Kristohanon, makadawat ta. Kung ang iyang gibuhat, sama pod ang atong gibuhat sa iya ha. Everybody say hallelujah. Sa kana nga mga istorya, mga igsoon, kanang nagpaabot lang siya, nganga lang siya permanente. Mo na mga tao nga way paglaom. Di ba gusto tag kaluwasan? Di ba gusto tag kadasig? Magsugod ang kadasig kung unsay imong gipaningkamutan. Ayaw gulat ang kadasig nga tora ka perminti si mong balay, way simbahay. Sige lang pastor, paabuta lang kay madasig ko, mga lagad lagi kog balik.
Ah, igsuon ko niya. Panahos panimbaho di gyud kamo simba, panahos pagampo di gyud kamo ampo, panahos buluhaton sama niini di gyud kamo ato. Ang magpabilin nga daghan si mo kinabuhi, kaluya lang. Dili ka ma-restore. Ang maghatag og restoration sa ato ang Dios. He restored my soul. He leadeth me in the path of righteousness for His name's sake. Kanus ka ma-restore? Ang pasabot sa restoration. Kanus ka madasig? Kanus ka ma-revive? Kung ang imong kaugalingon, imong dalon sa church. Ang imong kaugalingon, dalon imo sa mga pagampo. Ma-restore ka kay tuwa didto ang Ginoo nagalihok. Sa Tagalog pa, tulog pansitan lang ginagawa mo. Wala kang ginawa, walang revival darating sa iyo. Amen? Ayaw ang imong prinsipyo mo'y paharia. Ang prinsipyo sa Dios mo'y paharia kay sigurado ka makabaton kag revival mga igsuon. Daghang kayo ang katalagman. Makaingon ta nga ang nagpost sa Facebook sakto sa iyang gibati. Sakto ang iyang pagpamalandong. Sakto ang iyang namatikdan. Lord, hinaot nga budaghan pang kalamidad para mapuno na pud among church. Hoy, pangalagad sa Ginoo dili kay nahadlok kas kalamidad. Pangalagad sa Ginoo kay naakay pagtan-aw, naakay pagtuo sa atong Ginoo. Muna akong i-share sa inyo ning kabuntagon. Gusto ba ninyo? Palakpakan nato ang atong Ginoo. Tagaan ta mo pagtulunan, nagaingon, o sa kapangutana nagaingon, who controls you? Ignay mo katapad nga, kinsa may nagdominar nimo? Kinsay nagdominar nimo? Kinsay imong gisunod? Unsa may imong gisunod? Imong uyab? Gikan mig si Bagat, tung niaging si Adlaw, nagkuan mi atong akong gikasal, ana dayon tong among nadtuan ni ana nga. Kini si kuan, iyang anak ba? Siya kini siya nakauyab lang. Iya na dahil sugo-sugoon niyang uyab. Naluoy po ko siyang uyab kay bisag kung sa'y sulti, dagan-dagan taon kay musunod. Kuanay, dagan po ko niyang uyab nga babae. Paladagan, sa pagyod, dagan kuab. Ingon ko no ang mama sa lalaki nga, naluoy man ko sa imong uyab. Uy, ayaw po nga na imong uyab. Usay sugo, dagan. Di apos balay, usay sugo sa asawa, dagan pong bana. Okay man na kayo magtiayon man. Amen? Amen? Kamo, kisa may nagdominar. Kisa may nagkontrol sa inyong kaugalingon. Sigurado? Everybody say praise the Lord. Kisa man nagdominar na to, kisa may atong ginasunod. Everybody say praise the Lord. Naibutang gusto na kong madunggan sa matag usa kaninyo kanatong tanan nga ali akaron na. Okay ba kamo diha? Problema ron sa Sabado man pud no. Sa mga SDA pa adto yung pagpahulay. Sa maglampas ron. Kinsa may malampas iniguli? Lampas pa mo iniguli? Maguna pa. Oh. Ang atong unahuna, kinahanglan nga masit ini. Kana bitaw bot pasabot. Sit. Ang word nga sit. Kana bang iplastar ni mo daan. Nga naamay mo abot nga maglilibog, manlilibog. Dili na ito siya mausabog, dili na matandog, kay gisit man ni mo daan. Amen. Tanan maingon sit. Ingon ang Bible, set your minds on things above, not on earthly things. Dunggan ninyo? Ipahaluna ang inyong hunahuna
sa panglangit. Things above. Na may things on earth. Napoy things above. Ni ang gusto sa tao, things on earth. Ang gusto sa Dios, things above. Kinsa man karon na una-una, ang tanang na yung mga utok mo, ingon amen. Gibutangan bitaw ta sa Ginoo og utok para gamiton. Muna giingon sa uban still nga napay utok wa pa gamita. Ingon pa sa akong nadunggan, naapay jutay ng utok wa pa gyud gamita. Gamay utok kuno wa pa gyud gamita. Gibutangan tatanan ang tao, mga igsuon, moingon ang uban magkabugok-bugok man, magkabulok-bulok man, napagyapon na utok. Amen? O kining paghimo sa Ginoo sa atong utok, disenyo na sa Ginoo para makasabot ha. Wala gibutang ang utok mga igsuon ko para mabuang ka. Gibutang sa Ginoo mga igsuon ko ang utok para sa pagsabot. Sa pagpangalagad nato sa Dios, dako kaing kagamitan ang atong pangutok nga gibutang sa Ginoo para ato kanunay mauna-unaan noon say maayo mga igsuon diha sa atong kinabuhi. Dagay mga tao nga ang ilang utok mga igsuon gipuno sa mga butang nga lumalabay lang. Mabitaw niyo sa Biblia. Unsay na sa ilang utok? Kabalaka. Tanan mo yung kabalaka. Di ba? Tanang na yung mga utok ba yung inimin? Oo. Kasagarang ipuno sa utok, kagubot, kabalaka, kawadon. Everybody say praise the Lord. Muna nga ang atong lawas, ang atong kinabuhi, mga igsuon, nagtuyok niining paghuna-huna sa kabalaka. Pag mata palang daan kabalaka na, wa pa katog, wa pa naman ang 24, wa pa na human ang 12 oras na puno na ang atong utok sa kabalaka. Palakpakan na to ang Ginoo. Tanan mo yun, kabalaka. Ignay mong katapad, kabalaka. O igsuon ko, ayaw puna ang imuna-unas kabalaka. Set your mind on things above. Grabe no? Gusto sa Ginoo, mga ingon ka na yung Ginoo nga, ayaw mo ka problema sa inyong ugma. Kaya ang ugma sa inyong kinabuhi na ikaugalingong suliranin. Nga nang mag-advance mga guna-una, ugma, problema lang po. Pag naniabot, imo nang problema. Di ba maunay tao? Ugma, yun sa nabukan ni ugma. Pastilan. Ingon ang Biblia sa Matthew chapter 6, problema ang karon. Tanan mo ingon karon. Ganong problema man kaugma? Wa pa gani na nahitabo sa problema pa kagugma. Matay ka unya. Simba ko bitaw. Mabito nagtudlo ang Ginoo nga ayaw pa problema ng ugma, Sister Almari. Kaya ang ugma ay stilan igsuon. Kamo ni atong una-una, ato ning iplastar set your mind. Ugma, kakong kapihan bagnot na, ugma, magpugas ko, ugma, bayro nun sa asa, ugma, Hallelujah. Ugma, Judith na po sa motor, bayro nun, hallelujah. Mao na nga ang kinabuhi ni mo, kosmod permanente. Maglakaws dala, nagdungo-dungo. Bisag na'y katabo, wag kakitag tao, kaya ang kinabuhi, kusmod. Kaya ang iyang huna-huna, napunos kabalaka. Pero tanawa rin ng mga tao, mga igsuon ko, nakasit na da ng una-huna sa Ginoo,
Maglakaw sa kalalanan bisag kinsay katabo na ay kalipay. Good morning. Oh, may buntag ron. Ginoo, salamat sa kabuntagon. Tanang matabog, ismailan. Pati ang nautangan. Bisag way pang bayad, nag-smile. Kaya ingon gud ang gautangan, gataw-taw, wala ba kabayad? Pasagdi! Kaya kung naalang mo, bayad mako. Amen. Saon sa man, pa may kabayad. Set your mind. Amen? Amen? Palakpakan ko na to ang atong Ginoo sa makausap pa mga kaigsuon. Sa gisulti ana mga kaigsuonan ko. But na ko ni nga basahon alang sa tanan ha. Set your mind on things above. Not on earthly things. Ibutang ang inyong mga nahuna sa mga butang sa itaas. Aman dapit ang itaas. Sibot pasabot aning itaas. Sa ato plataman. Set your mind on things above. Langit, bot pasabot pang langit. Tanan mingon pang langit. Ato na nang isit, bot pasabot. Usa man ang moabot sa kalibutan, sir, ayon nagpatandog. Suko man imong asawa, suko man imong bana, suko man imong parente, suko man imong mga anak ka, nangalagad ka, ayo patandog nila. Set your mind. Amen. Moabot pang kabalaka, moabot ang kalisod, moabot ang problema, moabot ang kawadon, set your mind on things above. Simple lang. Ingon ang Ginoo. Nagdepende ra mo gud na sunahuna nato, God. Everybody say praise the Lord. Gibutangan nata sa Ginoo panabot. Wa gihapon ta kasabot. Unsa gibutang sa Ginoo nato mga young people, panabot. He gives us knowledge, wisdom to understand para makasabot ta. Gibutangan tag utok sa Ginoo, gibutangan tag panghuna-huna sa Ginoo para makasabot ta sa mga literal o sa mga spiritual nga butang. Daigo nato ang Dios mga igsoon. Kay unsa may gisulti sa Biblia, tanawan ninyo ang Book of Proverbs. Sige. Tanawan nato. Kung unsa gibutang sa Biblia, mga igsoon sa 4 verse 23. Be careful how you think. Proverbs chapter 4 verse 23. Unsa giingon sa Bible? Be careful. But pasabot ana, ampingi. Usa pa nang be careful. Lain nga pag Bisaya na. Ampingi pag maayo. Kita bito tag karton nga, mupalit bito tag appliances nga kanang like TV, refrigerator, washing, appliances, baso, kutob sa mga kanang mabuak, madamage, dalirang madamage. Butangan yung karton mga igsuon og handle with care. Kita mo na? Dagko pag yun na nga liter. Dagko na ipang tatak sa karton. Kay nakabalo mga kaigsuonan ko, ang mga nag-imbento ana nga kung imo ng sana tawagan na, kung imo ng danghagan ras pagda, magguba na, mawasak na, madaot na. Everybody say amen. Maupod ang atong paghuna-huna, handle with care. Kaya ang giingon sa Biblia mga igsoon, be careful how you think. Gipahimangnuan ta, pang-amping mo sa inyong mga panghuna-huna. It says your life is shaped by your thoughts. Tanawa ra. Mapurma dahil ang imong kinabuhi, nagdepende sa imong utok. Gisip di ay ang tibuok natong kinabuhi, nagdepende sa atong panghuna-huna. That's why Solomon says, be careful how you think. Naguna-una ka, sa'yo palas buntag, ma-high blood na ka. High blood ka, tibok adlaw. Napuno na ang imong nahunas kasuko, stirliling tibok adlaw permintig kasuko ang nauna. Kadugan magkag boysit ni mga tawhana. Boysit tanan imong adlaw kay imong giunhan ana.
Pero kung nag-una ka, sister, sa praise the Lord karong adlaw, tibok adlaw, praise the Lord. Amen? Amen. Okay pa ba mo diya? Okay pa ba ang tanan? Tanan mo yung praise the Lord. Be careful how you think. Your life is shaped by your thoughts. Your thoughts have tremendous ability to shape your life for good or for bad. Agay, kini dieng atong kinabuhi. Kining atong kinabuhi. Kung naghimo nagdautan, nagsugod na sa utok. Kung mahimo kang maayo, nagsugod po na sa utok. Gusto kang mamatarong, naapos unahuna na. Gusto kang madautan, naapos na sunahuna. Busan tambag sa tong Ginoo, ang pingi pagmaayo ang inyong paghunahuna. Palakpakan na to ang atong Dios. Sa atong pinulungan sa Bisaya, sa Proverbio 4:23, pag-amping sa imong panghunahuna, kaya ang imong kinabuhi, giomol pinaagi sa imong hunahuna. Kaya ang atong hunahuna, adunay dako nga abilidad sa paghulma sa atong kinabuhi. Kanindot ani mga igsuon. Mao na nga ang tambag sa atong Ginoo, mga igsuon, the book of Corinthians, yang gisulat mga igsuon, set your minds, tanan mingon set your minds on things above, not on earthly things. Sa NIV translation na. Sa New Living Translation, matod pa niya, think about the things of heaven. Akong gikuha abang lain-lain translation sa Bible. Ang NIV version sa Bible, matod pa niya, set your mind on things above, not on earthly things. Sa New Living Translation, mas gipanindot pa mga igsuon ko ang translation. Matod pa niya, think about the things of heaven. Nanay heaven gyud. Not on the things on earth. Huna-una mga butang sa langit, dili ang mga butang sa yuta. Naapay lain nga translation nga mas maablihan pa gyud nato nga atong panabot niini nga verse. Amplified Bible Translation. Ingon siya set your mind and keep focus habitually on the things above. Nag-anab kanindot no? Focus na. Gibutangan na niya og word nga focus. Set your mind and keep focus habitually on the things above, the heavenly things, not on things that are on earth, which have only temporal value. Kasabutan nga ang things kuno sa kalibutan, temporal value. Temporaryo ra, bot pasabot mawa. Lumalabay ra. Muna gisgutan mga igsoon, ibutang ang imong nahuna o gipadayon pagtutok sa anandang mga butang nga anaa sa langit. Ang langit ng mga butang. Dili sa mga butang nga ani as yuta. Kaya ang mga butang nga ani ning yuta, tempura lang. Tempura lamang ang iyang bili. Palakpakan nato ang atong Ginoo. Everybody si control. Karon mga igsoon pagtulunan karon, who controls you? Maingon tubag kasagara nga ang Dios. Kasagara ang tubag sa tao. Ang Dios gyud. O igsuon ko, suginlan ko ikaw. Gibutangan ka sa Ginoo o hunahuna. Kanang imong hunahuna, maunay mag-control sa imuha. Amen? Ang word nga control, everybody say control. Ang definition sa word nga control, mga igsoon, to have under command. Kung unsay naa diri, maoy malihok, maoy matrabaho, maoy mabuhat niya. Kay mao na siya'y command. Unsa pa ang definition sa word nga control? Authority. So, kung unsay nasa imo diri, ay matuman dito sa tanan, authority man. Mao may matuman.
Bisag kapila pa nimo ignon nga ang Dios mo'y nagkontrol nako, imong hunahuna layo sa Dios, kalibutanon gyapon ka. Tama nagsulti nga ang Dios lagi nagkontrol nako. No. Kaya ang word nga control, authority. Ang word nga control, power na siya. Ang word nga control, command. Sabtan ninyo? Bisan kapila pa ignon sa tao nga, ang Dios lagi mo yung nag-control nako, tinuod yun. Kaya kung ang Dios mo yung nag-control nimo, makahimo ka kagdautan. Sabtan ninyo? Ay dili di ay. Ang nag-control di ay sa tong kaugaling Sister Lorena, ang atong una-una. Be careful what you think. Everybody say praise the Lord. Palakpakan nato ang atong Ginoo mga igsoon. Tagaan nato mong ihimplo. Okay pa ba mo diya? Ang eroplano, kinsa may nagpadagan ana? Palupad ana. Kinsa may power ana? Makina? Lo, ang eroplano do kay bisag may pako. Eroplano no nga naman, puta man unta nga nung mulupad man na. Bisag unsa pa na nga imbento nga naa diha. Gibutangan man nagpako o wa. Everybody say amen. Kaya na may mga manlupad bisag may pako. Mga wakwak dai. Mo man mga pako pero manlupad man. Di bitaw mga igsoon. Nagabi mang lupad nga way pako. Tungod na sa imbensyon. Kana na yung mga rocket, kanang mga usa pa nang ipapalupad. Eroplano. Nakadesinyo nga mulupad, pero mulupad ka na kung way utok ana. Amen? Kinsa may nagpapalupad sa eroplano? Makina. Kinsa nagpalupad sa eroplano? Ang pako. Kinsa nagpalupad? Ang tapiraw. O sabi nagpalupad yun ang eroplano, magpili man tingalita. O sabi gasolina. Kaya kung may gasolina, di man na mulupad. O sabi man yun ang nagpapalupad ana. Ay, igsuon ko. Ang piloto. Sabtan ninyo? Ang sakyanan, mudagan ka nang niagid ang masayro. Maingon mo nga, di man na mudagan kung may gasolina, kanang jeep, di man na mudagan kung may ligid. Di na mudagan, pastor, kung may makina. Tinuod ka. Kisa mo ginagpadagan na. Ang driver. Ay, naunsa ba punta? Ang nagpadagan na ang driver. Everybody say praise the Lord. Ang botang ipasabot mga igsuon ko ang power, ang authority mga igsuon, ang tanan mo ingon authority, tanan mo ingon command. Ang tanan mga igsuon ko nagdepende na dito sa nagdrive. Kung sa eroplano pa piloto makalupad na, kung naanay piloto makapadagan na sakyanan kung naanay driver. Tanan mo ingon amen. Sa kinabuhi pod sa tao, ang nagpadagan nato ani ang atong hunahuna. Kung ang imong padagan sa kinabuhi dautan, kay mao man na imong ginahuna. Busa nagpadagan ka ng kinabuhi ang dinautan. Sabtan ninyo? Pero kung ang imong hunahuna gipadagan sa pagkinabuhi sa Dios nun, mudagan ang kinabuhi ang anaas pagkamatarong. Mo nang giunahuna nimo kanunay simba, apil na sa imong programa sa kinabuhi, ang pag-ampo, apil na mga igsoon sa listahan dito, ang imong paghatag og ikapulo, apil na sa listahan sa imong kinabuhi dito, ang pagtabang sa buluhaton sa simbahan, apil na sa listahan nimo sa imong kinabuhi, ang pagtambong og fellowship, paghatag mga igsoon ko og mga pledges, pagtambong sa mga buluhaton, pag-ampo mga igsoon ko, apil na diha sa imong buluhaton sa kinabuhi. Kay nakaset tayo mong launa diyan ang butanga. So diyan mo gipadagan imong kinabuhi. Pero tanawar ng mga tao nga ilang hunahuna, wala diha things on earth. Apil ba kang pagampo? Apil ba sa schedule ang pagampo? Apil ba sa schedule mga igsoon kong pagsimba? Amen.
Sayog mata ugma kay magpanday. Sayog mata ugma kay maglampas. Sayog mata ugma kay magbahog baboy. Sayog mata ugma kay ang naas pangutok tanan temporal things mo na mahitabo sa tao. Pag mo income na tanduay, tagay. Di ba? Lahi man ang temporal mga igsoon ko kay puro ra magyuna ka palpakan tanan. Temporal ra gud. Pag maguna-una ka sa mga lumalabay nga butang, kapalpakan na halos ang kadaghanan ana. Pag mo income ko, maghimo kog bahay. Pag padatuon ko sa Ginoo, palit kog Hilux. Pag makwartahan ako, pag na masamok-samok, palito na kong kinabuhi. Temporal ratanan. Lahi man tong ang imong huna-huna, sister, na sitnas pang langit kay kung padatuon lang ko nimo Ginoo, magtukod kog simbahan para sa imo ha. Kung padatuon ko nimo Ginoo, mo supply kog mga pledges para sa buluhaton nimo Ginoo. Apil na diha sa imo. Amen. Kung tagaan ko nimo kwarta daghan Ginoo, mo apil ko sa evangelism kay gasto kayong evangelism. Makahatag kog panggasolina sa mga manangyaway. Napil ba nyo na sunahuna ninyo? Luoy po taon ng manangyaway, usay way baon. Kini pong mga membro, way mga purbitso po, duhay ginahuna, bisan gamay ana. Agoy, kasakit. Pero mga taong nakasit na ang mga mind sa things above, naghuna-huna unsay kalambuan para sa iglesia sa Ginoo, naghuna-huna sa kalambuan sa pagtubo sa espirituhanon nga mga butang. Busy sa paghuna-huna sa langit nung mga buluhaton. Nana ba na sa ato ha? Nana ba na sa inyo ha? Palakpakan nato ang atong Diyos. Okay pa mo? Naigiingon sa usa ka tao, ang pangalan niya si Horace. Matod pa ni Horace. Paminaw magmayo ha, matod pa niya. Roll your mind. Ang tanan bingon, roll your mind. Or, ang tanan bingon, or, it will roll you. Ang sibot pasabot, anak. Ha? Ingon ni Horace, mandui ang imong huna-huna. Pwede po di mandua na to. Command your mind. Dumalaha ang imong huna-huna. Kita po di gihapon gipadumala ni. Dumalaha ang imong huna-huna o kaha ang huna-huna mo dumala sa imuha. Allah. Kisa may ginumala ni. Matod pa ni Horace, roll your mind or it will roll you. Everybody say praise the Lord. Mga kaigsunan, napay ikaduha. Matod pa niya, mind is a beautiful servant. Usa daw una-huna? Usa daw? Mind is a beautiful servant. But mine is a dangerous master. Pagka na lang. Sakto si Haring Solomon. Be careful what you think. Nga naman, kung atong giampingan pag maayo ang atong ginahuna mga igsoon, og matod pa mga sa Apostol Pablo, set your things and focus the things on above. Kung ato nang giampingan nga una-huna para ra dito sa atong Ginoo, igsuon ko, matod pas Biblia, it is mga kaigsuonan ko, masit na nga atong kinabuhi. Matod pa niini nga tao nga nagbutang mga igsuon ko og kotisyon, matod pa niya, mine is a beautiful servant. Musunod-sunod aning utok, huna-huna, musunod-sunod rapod ni, nagdepende sa atong kuman. Amen. Anak ko no gamay imong ulo. Ay mo dire. Ayaw kusga kay basig matandog ng utok. Pagtanaw nimo ang gimando ani dinautan, anay
Uy, sama ka. Oy. Oy. Tanduga ngo to. Oy, dili na diha. Diri rata. Oy. Mura ba yung kaugalingon ba inig na uso bitaw ng kalibutanon, mga kalibutanon, bang tanon mo, pista hapit na pod mga pista karon tuig magsugod na pod no, mga pista-pista. Ang una-una dahil kalami itambong sa disco. Nano mo gisaw siya. Ang imo na huna, lamig kay sayo dito. Makahawid na po ko sawak sa dalaga ko. Kaya benas diskuhan. Kanang hawid-hawid og hawak. Hawid-hawid og kamot. Ila-ila dayon, crush-crush dayon. Labo nang nanagyog kay gusto dito. Ay mo utok. Bahalag bautismado ka. Adto dito para makahawid ka sa imong chicks. Ikaw pong dalaga, makita na ko ang akong crush dito. Kagwapo yung kayo niya. Uy, kinanglan mo, agtog yung ko. Kaya tuwa sa diskuhan karon. Kinahanglan mamistag yung ko. Kaya nga akong crush tuwa dito ron. Bisan kristohanon ka. Di man ta manugal, pero pustahan na ita. Dadloon nyo ka dito. Bisa ka na pulo pa ka na bautismo, Mr. Liling. Dadloon nyo ka dito. Kaya mo ay gisod, di mo sunahuna ni mo. Kung di ko matog pistaron, di ko kita sa akong crush. Manang mamista ka. Hala, di ba bautismado? Sakop ba ka sa UPC, no? Oo, namista man lagi ka. Pagkabaga ni Mugnaw, wa ka mauwaw. Nga mismo ang tagagawas na si Sulte. Di ba bawal man na ninyo? Nagwali ba yung pastor nga bawal na ninyo? Gani diri mga igsoon ko, barang nasubrahan ra po nilang pandungog bas pagwali, na iniingon diri nga, hala, pastora, apil na kag purpose nga bawal ba na sa inyo ng purpose? Tanan na lang ko no, bawal? Kung ay nasubrahan, mampun eh. Bawal ko no, ang IPS. Ang bawal rin sa atong ISIS. Pero purpose lang ko kay IPS, hindi na bawal, oy. Pero kay ISIS, bawal na dyan na dire. Amen? Amen. Palakpakan na to ang Diyos, mga igsoon. Kusog nga pagpalakpak. Dumalahon ka. Kaya ang pagmando sa unahuna, kini makapadaot kanimo ug makahatag kanimo pagkamaayo, nagdepende ra na. Muna nga kung mahimo lang aning utoka, kuhita, kalabita, tanduga, oy, dili na mao, Kristohano na ka. Dapat ang unahuna nimo para sa buluhaton sa Ginoo, pagpangalagad sa Ginoo, ayo nagapila-pila ng kahilayan kay dili na pang Ginoo, ibutang na iset na sa unahuna. Kaya ang atong hunahuna matod pa ni nga tao, mine is a beautiful servant, but it is a dangerous master. Palakpakan nato ang Diyos. Abi ninyo, ang Diyos interesado sa pagbago kanunay sa atong hunahuna. Ginabantayan sa Ginoo kung unsa atong ginahuna. Oy, sa man mo hunahuna. Oy, yadir ba ang Ginoo mo kontrola na? Hindi eh, Lord, ikaw maga-control sa kung huna-huna. Ginoo, injection ni ang akong huna-huna. Dagan na palitok, mga injection na. Mga pag-ampo ba nga, wa na klaro kadugayan. Dapat ang mga pag-ampo ba, nasubrahan ra kay bisag unsa na yung mga word paggamiton para Ginoo, tuhuga ang akong hunahuna. Tuhuga sa mong kalimutaw. Kung saan ang mga pinulungan, kaya para lang matandog. Ang Ginoo, kanunay na nagtandog na to, oy. Wala ba, ginampuan na itong tigwa nga, katapad na mo sa
Higdaanan sa unas fellowship. Kadlawon pagyot dako kay tingog, Ginoo intawon maluoy ka. Sa pagtunaw mo Ginoo wa maluoy. Kadugay ra nang Ginoo naluoy na to. Everybody say amen. Unay mga pag-ampo mga igsuon ko sa dili man dautan mo ampo ta mo gamit ta ng mga terminolohiya. Pero bisag unsaon pa nimo gampo kung ang imong nauna gidominar kas pagkadautan. Wala nimo dumaynara, wala nimo ulipuna ang pagunahuna para sa Pangginoo nga pangunahuna. Pildi gihapon ka. Mo ni timan-an nato nga wala ta mugnaa sa Dios nga robot. Nagdepende na sa imong buluhaton, nagdepende na sa imong buhaton, nagsugod na sa imong nahuna. Kung ang imong nahuna, mga igsuon ko, para sa buluhaton, din makahimo kas buluhaton sa Ginoo. Burara ko ni paghatag ikapulo, God. 100,000 manggining akong kuhaanan ikapulo. 10,000 magud ang kuanaan ba? 10,000 mangi ikapulo an ihatag di. Dako naman ni, upat naman ni kasakong bugas, oy. Ihatag na ako ni, di, mauna na. Sa mampugnan kas Ginoo ana, may ginubahala kas desisyon nimo. Amen? Amen. Desisyon gyapon nato ang agad sa Ginoo. 100,000 pastilan. Nahalinan ko 1 million, Lord. Dakua ba na ikapulo? Nga ano man ang imong balaod, Lord, nga sama ni, kadako ba ng 100,000? Pwede 50 mira, Lord. Ini kakitaan ni pastor, bulsita, 50,000, ganahan na ni pastor ani Ginoo. Musugot kang Ginoo ana. Dili gud musugot ang Ginoo ana, pero ikaw gud gihapoy magbuot. Hindi bitaw na makita ni pastor 50,000 ra 100,000 man kaya namatay 1 million pila 100,000 pila ganing kapulo ana wala mo katingog o paganay na sa inyo samot takag na ana kuha na ani 10,000 ra tutas pastor man nakabalo pila itong income pila itong halin. Ang Ginoo ay matuman ana, dili oy. Ikaw dagdag Ginoo. Oh, hallelujah. Pagkanta na sa mga kahit sa offering, dala na po kay na ako 50,000 kita dere. Ya, lipay gani si pastor sa ako ba kay 50,000 ba? Siyempre. Ako inagabre, iniglista sa record on indut ako 50,000. Pero ang dito ka wa man ko kabalo pero ang dito amen amen pero kung ang imong nahuna sundon nimo gid ang Ginoo bisag na lang yawa di kabuot nimo bisag pag unsa og kuhils panuway nimo di sa katandog nga naman ang imong imong mind giset na nimo nga sundon gyud akong pulong sa Ginoo. Dito gyud ko paingon sa kabubuton sa Dios, di gyud ko aning pagkabakakon, di gyud ko aning pagkataspukan, di gyud ko aning dili masunuron, dili ko aning pagkadautan. Sundon ako ang Ginoo. Tanan mo ingon amen. Himo na tong ulipon ang atong unahuna. Dalo na tos pagkamatarong. Shall we say praise the Lord? Abi nimo interesado ang Ginoo, dili ang pag-usap sa imong kahimtang. Una, interesado ang Ginoo nga mausab ang atong panghunahuna. Kasagaran to ampo, Lord, padato Ginoo panalangin ko. Ginoo, iya tanan. Ginoo ko kano sa ba ko madato. Dili interesado ang Ginoo nang ay kanang kausaban kanang wa kay bay nya magsikikampo og bay. Dili man interesado kay Ginoo na. Kaysa tinuod lang makabay mangyuta. Ay lago na huna nga minilyon nga balay. Kuha na kag kahoy dito, palit lansang. Tantod makabay na ka, na nakahigdaanan. Bisag duha ra ka dupa ka dako, bahay man
Balag tulo ra kabuk haligi, bahay man gihapon. Balag way dingding, balag sakor ang tabing bahay gihapon na. Amen. Mabito ning mga higaunon. Puro yan na lang sa uban karon, mga higaunon ron, mga nindot na pugbay, di ba? Pero sa una gyud, mga higaunon nindot ubay. Nagani ko naagian mga igsoon nga nitibong ang ilang bay. Ang atop isara ka side. Nga na ra ba? Nga na, wala na diri. Nya gipangutana, unsa man na inyong bay nga isara man ka side ang atop? Unsa man na nganong dili man lisuran mo no, ana tong nitibo. Oh, lisod na oy. Kay kung magulan diri ang hangin paingon, di basa mong tanan kay nagana ra man ang atop. Isa nga sayon ra man na dayungan na mabuna mo ibali ang balay. Wa ka kasabot. Sila, suito sila na, wa ka kasabot nga ini kusog ang ulan diri. Ano di madayungan nga duha man pug kadupa kadako nga bahay. Niyang nagpuyo na puo kabuk. Duha pa ka magtiayo puyo. Taglima-lima kabuk anak, di wa na 14 ka buok. Oh. Problema man mo nga inigulan ani amo ra maning dayungan. Pag ditong hangin, patubang ang atop dito. Oh. Amen. Pero lagi mga nagbahay karon mga igsuon ko nga. Ito imong tan-awon ba? Ayaw ka problemahin na oy. Dili ang atong Ginoo mga igsuon ko. Interesado ana. Nay maghilak ang Ginoo. Si Sister Almarie. Sister Almarie, di man mo ingon sister ang Ginoo, mingon ang Ginoo nga. Si Almarie. Wa pagyoy bay. Ana naman kay bay no. Sige lang kay pagmata nimo ugma, himuan ta kag nindot kaayo nga kondominium. Ingana ang Ginoo. Wag gyud si pakialam ana oy. Nganong balayan man kaniya? Ikaw mo'y magbahay, kay ikaw mo'y magpuyo. Samang ka. Wala dili man siya interesado anang bahay nimo. Dili oy. Mga butang, wa kay sakyanan. Ano yung ang Ginoo nga, kaluoy, buhatan ta kag sakyanan ug mapalitan ta kag Hilux para gukod-gukuro nimo bito. Naunsa batawon mo? Dili interesado ang Ginoo ana. Hunahon nimo, kanina nga dato diri sa kasikla no. Tupngan pud na nako sila maning kamot kog maayo. Sige trabaho para tupngan ako na sila. Gangal nga lang naman yung agi nimo. Tupngan. Ulahin na ka sa biyahe. Bisa kung saan mo guko na nila di nakakaapas. Unsa man ka oy. Amen. Guna-una ka, magukol mo ng mga dato dire, yung imong edad po sa sinta na. Kanang maguna-una ka na, kanang 20 pa edad di mo. Kana kay arangkada pa. Kusog pa kang mudagan na. Sa sinta padaganang, mas daghan ang tikluhod. Gamay rang bikil, dalinas na anang, bisag way dangog, pasumangil, dangog man, dangog sa katiguang na nanay mo. Samok. Magsigirag una-una, kalusawang ko malato, bisag stinta na edad. Lasigan to goma. Bisag ipamaak nagmumos. Kanahon ni mong tiguang na to sa kapihan, gipang paak-paak na anang si tawagan na. Kana bang gagmay kay ba nga, di makita halos? Ipak-paak na spila, kahubo-hubo na taon. Grabe na suminggit yung kapihan ng sama ng mga malignuhan Ala, bahala nagipang pakpak na, gitabu na nagmanga sanang mamaak lagi, pila-pila, daghan na kinirila, kuwaan ning kamot lagi apog harbis, ning kamot lagi apog salingsing, guna kay, madato palagi ko, dato sa imong ka. Dapag puyo oy. So kung saan mo nagukod ng mga dato, di nakakagukod. Amen. Pero katong mga batanon pa dire, mga 20 pang edad, ang eskwela pa, hala kumbate, kay kusog pa mo managan. Mga brand new pa mga sakyanan.
Pero kini mga 50 taon sa sinta na, mas daghag ubo kaysa istorya. Dong! Dong! Stilan. May pang magpuyo ka mag-inusara. Huna-huna namin ang daghan mo, ana. Everybody say amen. Unsa man ang Ginoo, interesado gyud ana sa imo. Okay, bisag tiguang na ka, anak. Pinagi sa imong pagharbi sa kape, madato ka. Stilan. Pinagi sa pagpananggot nimo sa rubber, bisag si tinta na kapadaton ta ka, anak. Ingana ang Ginoo, dili interesado ang Ginoo, ana. Asa interesado ang Ginoo, kanang usbon nimo ang imong unahuna. He is interested. Change your mind. Changing our mind. Asa interesado ang Ginoo, dili sa mga butang temporal. Gusto sa Ginoo mga usab ang atong una-una. Asa nato usbon sa mga temporal gikan, paingon dito sa kahitasan nga mga panguna-una, paingon sa Dios mga igsoon. God is interested in changing our mind. Monguli ta karon nga mag-usab ng atong una-una. Oh, maglakaw ta adlaw-adlaw nga atong una-una didto na. Posible ba na, pastor? Bisan nagtamak pa nga atong tiil sa yuta, posible nga atong mauna-una dito. Maapil na to sa listahan sa pagkinabuhi adlaw-adlaw. Maapil na to sa atong pag-una-una adlaw-adlaw. Ang dito nga pagpamalandong mga igsoon. Clap your hands to the Lord. Shall we say praise the Lord? Paminaw mo, we want God to take away all of our problems, pain, sorrow, sufferings, sickness, and sadness. But God wants to work you first, because transformation won't happen in your life until you renew your mind. Bisa galing sa problema, dili kay interesado kayong ginawa na. Makatag siya sulbad sa problema, nganong di. Amen? Makatag siya og kaayuhan sa balatian. Mahatag man na niya, di ba? Hatag na niya, kanang atong kalisod, pag antos, matag man na niya ang kasulbaran na natanan. Pero sabi ninyo, interesado kay ang Ginoo kining diri. Unsa ka nang ato diri be? Diha interesado ang Ginoo. Mabitaw nga inigsimba nato kung atong ginahuna siya, makahilakta siyang kayo. Mabitaw magampo ta mga igsoon atong ginahuna sa iya, ha? Ma-revive ta. Munang uban mga tao mayon na buang naman ang mga Pentecostal. Hoy, di ko buang, nabati lang nako ang presensya sa Dios. Hoy, di ko hubog. Mayon ang mga tao, sa mga Pentecostal magdaig burag mga hubog. Hoy, di ko hubog. Nabati lang nako ang gahom sa Ginoo. Kay interesado ang Ginoo sa atong panghuna-huna. Unsay ginahuna ni mga igsoon ko? Clap your hands to the Lord. Hallelujah. Gusto nato nga kuhaon sa Dios. Gusto nato nga kuhaon sa Dios ang problema. Gusto nato kuhaon sa Dios ang sakit, kasubo, pag-antos mga igsoon. Pero ang gusto sa Dios, muluyok sa una siya kanato. Tungod kay ginabag-o nato ang atong una-una diha sa iya. Taas pa kayo ni mga pagtulunan na, pero abtantag mga 5 ka oras ani. Pero muuli ta karon mga igsoon nga nasit na ang atong hunahuna. Ning tuiga 2023, set your mind on things above. Solomon says, sa atong gibasa sa Proverbs, be careful what you think. Amen. Muna nga sa atong pagsimba, ibutang gyud ang imong nahuna sa pagsimba. Sa imong pag-ampo, ibutang ay mo nahuna sa Ginoo. Amen. Amen. Manindog tang tanan mga kaigsuonan. Renew your mind until your thoughts begin to change. Ang gusto sa Dios nga mulihok sa siya una kanimo. Tungod kay gusto sa Ginoo ang pagbag-o sa inyong nahuna mahitabo. Amen. Daghay nangalagad sa iya, pero ang unahuna na paghapon sa mga temporal. Amen. Manage your mind, because your thoughts control your life.
Dumalaha pag maayo ang hunahuna. Imong hunahuna. Tungod kay imong hunahuna nagkontrolar sa imong kinabuhi. Ang pingi kanunay ang imong paghunahuna. Ang imong kinabuhi gihulma pinaagi sa imong hunahuna. Ang imong hunahuna adunay dako nga abilidad sa paghulma sa imong kaugalingon. Sa maayo o sa dautan. Because your mind is a battleground in your life. Amen. Dumalaha imo hunahuna tungod kay imo hunahuna mao ang natad sa panggubatan alang sa sala. Di ba na nagsugod sa hunahuna? Ang dautan nga binuhatan nagsugod na sa hunahuna. Everybody say praise the Lord. Usbon ako sa tanan karon nga niya karon dinhi. Dalhon nato ang paghunahuna didto sa itaas. Si Apostol Pablo nagaingon sa Roma Kapitulo 7 versikulo 22-23. I love to do God's will so far as my new nature is concerned. But there is something else deep within me, in my lower nature, that is at war with my mind and wins the fight and makes me a slave to the sin that is still within me. In my mind, want to be God's willing servant, but instead, I find myself still enslaved to sin. Grabe mga igsoon. Ingulo sa balang ka nato, pariyo nato ang hunahuna uyon sa Dios. Sa taas nga panghunahuna para sa Ginoo. Dili nato uyunan ang atong hunahuna sa kalibutan. Makapadayon tas pagpangalagad bisag unsa ang babag. Basta ang atong hunahuna nakasit na diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Amen. Amen. Palakpakan nato ang atong Dios. Kusog ang pagpalakpak. Himayaw nato ang Dios mga igsoon. Daigo nato ang Dios. Hallelujah. Come on, dili interesado ang Ginoo sa imong kaptangan. Dili interesado ang Ginoo sa imong propesyon. Dili interesado ang Ginoo sa mga butang naaga. Interesado ang Ginoo sa pag-usap sa imong una-una, sa pagsit niini sa langit nun nga pagpamalandong. Manage your mind. Come on. Samtang nag-instrumental mga igsoon, pamalandungi ang atong Ginoo. Sometimes atong kinabuhi bisan bautismado na ta, bisan nangalagad ta, mga kaigsunan sa Ginoo, pirahon pagyapon ang atong una-una sa mga temporaryo nga mga butang. Lumalabay lamang ang mga butang. Sige, magsugod ta karon sa pagpamalandong. Paghuna-huna nga kining huna-huna masit na nato diha sa Ginoo. That's it. Young people, tatayog nanay. Sige, kabataan. Come on, hallelujah. Control your mind. Set your mind on things above. Hallelujah. Woo! Ablihan na to ang atong altaran. Ang gusto ni Satanas nga ang imong una-huna mapuno sa mga butang lumalabay. Gusto ni Satanas nga ang imong una-huna mapuno sa mga temporaryong mga butang. Dili gusto sa yawa nga maguna-huna ka sa pagpangalagad nga matinudanon sa Ginoo. Sige mga igsoon. Hallelujah, hallelujah. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Liling kabuntagon mga kaigsuonan. Dumalaha ang imong paguna-una sa mga butang nga langit nun. Woo! Hallelujah. That's it. Come on, let's pray. Come on. But letting the Spirit control your mind.
leads to life and peace. Atong iampo sa Ginoo karon nga kining atong una-una magiyahan sa balaang espiritu, dalon sa paguna-una, uyon sa kabubuton sa Dios. Hallelujah. Hallelujah. Ipakontrolar nato una-una nato sa espiritu sa Ginoo. Jesus, nining sayong kabuntagon mga igsoon, samtang naghimo tag mga pagampo, hallelujah, samtang naghimo tas pagdaig sa Ginoo, atong batyagon ang lihok sa espiritu sa Dios. Magapanguli ta mga igsoon, nga kontrolado na ang atong mga unahuna diya sa gahom sa espiritu sa Dios. Hallelujah. Hallelujah. Amen, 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 amen. Be careful what you think. Yes. Yes. Yes, yes. Hallelujah. Oh, hallelujah, hallelujah. Feel the presence of God. Hallelujah.